Natagbaw ra ang mga opisyal sa Dakbayan, Sugbo ug Talisay City sa ikatulong State of the Nation Address usuna ni Presidente Bongbong Marcos Jr. kagahapon sa hapon. Mabalik si Femari Dumabok sa report. Giulagway ni Cebu City Acting Mayor Raymond Alvin Garcia nga importante nga gihisgutan sa presidente ang nag-unang mga panginahanglanon sa kadaghanan. Nahisgutan usab ang transportasyon, limpyog mainom nga tubig ug ang food security pinaagi sa pag-atiman sa sektor sa agrikultura. Nahisgutan usab ang sektor sa PWD. Mapasalamaton usab si Garcia nga gidayeg ni PBBM ang malampusong palarong pambansa 2024 diin host ang Dakbayan sa Sugbo. He mentioned the LRT or railway dito sa Manila as a subway ba. So I think usa na sa akong target nga kanang modern mass transportation mo natin ipangita sa Cebu on top of BRT, and he mentioned about Manila. Okay ra ang akong expectation his SONA was comprehensive. It touched on a lot of very important topics. Gihangop usab sa kasamtangang mayor ang Super Health Center nga nabuksan na dinhi sa Barangay Apas. Samtang nang hinaot si Talisay City Vice Mayor Choi Aznar nga mabatyagan sa katawhan ang plano ni Marcos. Sa gayon nga magamit na ang gitukod pa nga Super Health Center nga nahimutang sa Barangay Lagtang. Natay mga services nga di na tamistil mo adto sa Cebu South Medical Center nga makater na po dinan unya pohon sa atong kaning super health centers. So mag-upgraded ni siya sa ato mga rural health centers. Gimando usab sa presidente ang hingpit ng pagpasira sa tanang pasugalan ubos sa Philippine Offshore Gaming Operators kun Pogo. Hinon walay nabatyagang Pogo nga nag-operate sa Dakbayan sa Talisay. Wa man mi na monitor ang naipugo diri sa Talisay. Mas mayo sa siguro nga wa manabot pa diri. Pero kami magkuan mi sangan sa syudad maninguha mi nga monitor gyud mi kanunay through sa atong mga respective agencies. Samtang sa monitoring sa Police Regional Office 7 adunay 5 ka mga pugo operations dinhi sa Sugbo kaniadto apan karon inactive na. Mato sa tigpamaba sa PRO 7, Police Lieutenant Colonel Gerard A. Spilari nga adunay gironda kaniadto nga pugo ang PRO 7 ug CIDG 7 nga nag-operate sa Barangay Mactan sa Dakbayan sa Lapu-Lapu niadtong 2019. But our monitoring will not stop there. We will make sure that all POGOs, if ever they are existing in Central Visayas, will cease operating, no, in consideration of the instruction of our President. Samtang giangkon ni Cebu City Acting Mayor Garcia nga adunay legal pugo sa Dakbayan ug andam sila makigalay sa mga ahensya subay sa kamanduan sa presidente. There are legal POGOs, and I know for a fact na there are a few permits that have been issued by the PAGCOR in Cebu City, no, and even in Mandaue and even in Lapu-Lapu. Oba ni Godfrey Rilien, Femari Dumabok. Balitang Bisdak.